Praise the Lord. Maayong gabi sa mga anak sa Diyos. Amen. Nanasabta alang sa pagpamati sa pulong sa itong buhay nga Diyos. O dili ta magalangan mga igsoon at sa to ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen or Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mayong gabi sa matag-usa, sa makausa. O karong gabi ng mga igsoon, magatuunta sa pulong sa Ginoo. O ang ato ang foundation text, atong pagkakuhaon diha sa John chapter 14, verse 13 to 14. Ang pulong sa Dios nagaingon, buhaton ko ang bisan unsa nga inyong pangayoon kanako, aron mapasidunggan ang amahan pinaagi kanako nga iyang anak. Bisan unsa ang inyong hangyoon kanako, pinaagi sa akong ngalan, buhaton ko kini. Og ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Amen. Praise God. Karong gabion ng mga igsoon, atong tun-an ang pulong sa Ginoo, ug ang ato ang tema karon mga igsoon is mo ni siya. Ang pagkamainampuon maghimo kanimo nga madawgon. Praise God. Hallelujah. Ang pagkamainampuon igsoon maghimo kanato nga madawgon. Punta namin is, nganong kailangan nato mag-ampo? Unsa kabilinhon ang pag-ampo? Praise God. Wala ba ka matingala, nganong kailangan nato mag-ampo? Kung sa imong hibaluan nga nakabalo ng daan ang Dios sa tanan, ngano ba? Unsa ba'y kahimuan sa atong mga pag-ampo? Nganong kailangan ta mag-ampo? Karong gabion ng mga igsoon, ang adunay tulo kabutang nga dapat natong mahibuluan, ingon nga Kristohanon aron magpabilin ta sa pagkamainampuon o kanunay nga pagpakig-istorya sa Ginoo. Number 1. Ang pagpakig-istorya ngadto sa Ginoo may usa ka pamaagi nga nagakonekta sa iyahang espiritu ug ang atoang espiritu. Ang relasyon dili magpabilin o dili molahutay kung ang matag-usa walay komunikasyon. Ingon sab ni ana ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Mas munindot ang imong relasyon sa Ginoo kung kanunay kang makikistorya sa iya. Mura ba og sa mag-asawa, kung kanunay nga adunay komunikasyon ang matag-usa, kanunay magsabok kung unsay buhaton alang sa kaayuhan sa pamilya, among pamilya mahimong lig-on ug dili matayog sa bisan unsang klase mga pagpangdaot sa uban. Kaya natong kinabuhi karon is mao ni ang pagpakigrelasyon sa Ginoo. Ikaduha, ang Dios makig-istorya sa iyang mga katawhan, mahitungod sa iyang plano ug kabubuton alang sa iyang mga katawhan, pinaagi usab sa pag-ampo. Kung nagapangita ka nga mapahimot-an nimo siya, then mag-ampo ta nga bukas ang atong kasing-kasing ug una. Ug ang Dios mahimuot kanato. Ug tungod sa iyang kalipay, magbutang siya og pangandoy sa atong kinasuluran nga mangayo sa mga butang nga gusto sa Dios nga moabot sa atong kinabuhi. Amen. Praise God. Ikatulo, ang pagpakig-istorya sa Ginoo naghatag kanato sa oportunidad nga makaapil ta sa iyahang gingharian dinhi sa yuta. Sa diha nga makakaton ta sa pagsalig kaniya alang sa mga tubag sa atong mga pag-ampo, hatagan usab ta niya og dako nga task diha sa pag-ampo. Butangan sa Dios ug kabug-aton ang atong kasing-kasing sa pag-ampo alang sa kaluwasan sa atong mga higala, mga tao nga nag-antos gikan sa mga natural nga mga kalamidad o lahi nga dagan sa atong nasod. Sa diha nga makita nato ang tubag, madagko man o magagmay, atong nahibaluan nga gipanalanginan ta. Ug sa ingon ni anak nga pamaagi, giapil ta sa Ginoo diha sa iyang proseso sa paglig-on ug mahimong
hamtong. Amen? Unsay kalainan sa pag-ampo sa mga tao nga ilalom sa balaod o sa mga tao nga ilalom sa grasya sa Ginoo. Igsoon, adunay dako kaayo nga kalainan ang mga pag-ampo sa mga kastohanon karon. Pag-ampo sa kastohanon nga ilalom sa balaod o ilalom sa daang kasabutan, o pag-ampo sa mga Kristohanon nga nakasabot sa grasya sa Ginoo, nakasabot sa gibuhat ni Kristo alang kanato. Praise God. O ang mga tao mo kini ang mga pag-ampo sa mga tao nga naa ilalom sa daang kasabutan o naa sa balaod. Mo kini. Number 1, kasagaran sa mga tao nga under law nagapakiluoy. Ganun nagapakiluoy man sila? Diba? Klaro ka nagapakiluoy sila? Ganun nagapakiluoy man sila? Tungod kay dili sila sigurado nga ihatag sa Dios kanila ang ilang gipangayo. Ug nganong dili man sila sigurado? Tungod kay makasasala sila. Ug nagabase sila sa ilang binuhatan. Sama kang Moses nga nagapuyo ilalom sa daang kasabutan. Tungod kay ilalom sa daang kasabutan, walay makakita sa panagway sa Ginoo. Dili sila limpyo at ubangan sa Ginoo. Kaya mga tao nga makakita sa Dios nga adunay sala mamatay. Kato nga panahon, walay makakita sa mata sa dagway sa Ginoo. Kung adunay may makakita sa dagway sa Ginoo, mamatay tungod kay grabe kani kabalaan. Kaya mga tao nga makakita sa Dios nga adunay sala mamatay. Dili magpabiling buhi. Apan kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Moses, nangandoy siya. Gusto ni Moses nga makita ang himaya sa Dios, mo nang nagpakiluoy siya nga makita niya kini. Ug ang Exodus chapter 33 verse 18 nagaingon dito. Unya mingon si Moses, palihog, ipakita kanako ang imong gamhanang presensya. Kung imong tan-awon ang Biblia, nakasulat dito nga gibutang siya sa pikas nga bato nga bantilis aron dili siya makita sa panagway sa Dios, ug sa paglabay sa Ginoo iyang gitabunan ang bato ug si Moses para dili makakita sa iya kay sigurado man gid nga mamatay siya. Paglabay na sa Ginoo, nakita niya ang likod na lang sa Ginoo, ang himaya sa Ginoo. Mo na ang kalainan igsoon. Ang kini mga butang nga igsoon, mo ni ang kalainan nga kung naa ka diha sa ilalom sa balaod, mura bag walay kasiguruhan. Ikaduha, adunay pagpuasa o grabing pagpangamuyo. Grabe mga tao pa saan din sa balaod igsoon. Kung imong tanaan ang 2 Chronicles chapter 20 verse 1 hangtod sa 20, kung imo na siyang tan-awon diha, ato ta sa verse 3, yan siya. Nahadlok si Jehoshaphat, King Jehoshaphat siya si King Jehoshaphat. O midangop siya sa Ginoo. Unya nagmando siya nga magpuasa tanang mga taga-Juda. Kaya kini mga panahon naman gud igsoon mo ni ang panahon nga sulong siya sa tulo ka hari nga taga Moab, taga Ammon, tulo to sila ka grupo nga grabe kadaghan nila. Og tungod sa kahadlok ni King Jehoshaphat, ning hilak siya sa Ginoo, ning duol siya sa Ginoo, nagdasig siya sa mga kaigsuonan nga magtigom. Ingon siya, busa nagtigom ang mga tao gikan sa tanang mga lungsod sa Juda sa pagpanghayo ug tabang sa Ginoo. O among Dios, ingon siya sa verse 12. O among Dios, dili mo ba sila sidutan? Wala kami ikasukol ni ining daghang mga sundalo nga nagasulong kanamo. Dili kami kahibalo kung unsay among buhaton, apan nagasali kami kanimo. Praise God. Muna nakasulat diha sa verse 12. Ang imong tan-an, grabe ang kanabitong gibati ni King Jehoshaphat ug sa mga katawhan sa Israelites kaniadto tungod sa kadaghan sa ilang mga kaaway. Apan sa tungod sa dako niyang pagsalig sa Dios, may duol siya sa Ginoo, may hilak siya sa Ginoo, nagpuasa sila, nagtigom sila aron sa pagpangayo ug tabang. Igsoon mo ni ang kalainan. Ikatulo, adunay pagduha-duha. Praise God. Walay kasiguruhan. Apan bisan sa ingon ni ini nga mga pamaagi, ang Dios sa kanunay motubag sa mga tawo nga motuol kaniya. Kay kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Jabez, ang mubalik ta sa panahon ni King Jehoshaphat, tinuod man, grabe ilang pagpuasa kay
usahay lagi mo nang makaingon ta ba nga, Lord, mutubag ka sa mo, mutabang ka sa mo, munang puasahan jud. Kay kaniadto pa sa daan pa ko, wala pa ko kasabot sa gospel of grace. Pag nako'y pangayoon sa Ginoo, magpuasa ko para ihatag sa Ginoo. Unsa di atong Ginoo? Kailangan pa puasahan. Praise God. Kailangan pa mag-antos ka para maluoy ang Ginoo. Dili igsoon, mahigugmaon ang atong Dios. Praise God. Tanawa si Jabez. In 1 Chronica chapter 4 verse 9 to 10, ang pulong sa Dios nag-ingon. May usa ka tawo nga ginganlag Jabez. Mas tinahod siya kaysa iyang mga igsoon. Ginganlan siya sa iyang inahan o Jabez. Kay ingon sa iyang inahan, naglisod gid ako sa pagpanganak kaniya. Nagampo si Jabez sa Ginoo sa Israel. And siya hinaot nga panalinginan mo ako o palapdon mo ang akong teritoryo. O bani ako ilikay sa mga katalagman aron dili ako masakitan. O gitubag sa Dios ang iyang hangyo. Praise God, nang hangyo si Jabez, hinaot unta Lord. Walay kasiguruhan. Adunay pagduha-duha. Pero ang Dios, tungod kay nagatanaw siya, o nagpakita siya sa iyang gahom sa mga katawhan, moto iyang gitubag ang pag-ampo ni Jabez. Praise God. Moto ang kung imong tan-awon ang Biblia, daghan pa kaayo nga mga pulong diha nga atong makuha ag base apan kinilang igsoon tungod sa panahon nga paspas po kay magdagan. O atong tan-awon usab mga pag-ampo sa mga tao nga naa ilalom sa bag-o nga kasabutan. Kung imong tan-awon ang mga Kristohanon nga nakasabot sa grasya sa Dios, walay pagpakiluoy, walay pagduha-duha, walay pagpuasa, ug walay pagpanuko nga moduol sa trono sa grasya sa Dios. Nganong ingon ani man? Di ba makasasala man ta? Yes, tinuod na. Apan tungod sa imong pagdawat ug pagtuo ug pagsalig kang Kristo, nahimo kang anak sa Dios. Kung imong tan-ahan ang John chapter 1 verse 12. Ug nagingon sab siya diha sa 2 Corinthians 5:21 nga nahimo siyang sala alang kanato aron mahimo kitang matarong atubangan sa Dios. Praise God. Mo nang aduna tay kay isog nga moduol sa trono sa grasya sa Dios tungod kay gihimo kang angayan, gihimo kang matarong diha ni Kristo. Ug ang pulong sa Dios nagaingon diha sa Hebrehanon chapter 4 verse 15 to 16, ingon siya, busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa maluluyon nga Dios aron madawat nato ang kaluoy ug tabang sa Dios sa atong pagkinahanglan. Dili magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios. Igsoon sa man siya, walay kahadlok. Maisugon nga moduol sa trono sa Dios kay nga naman angayan ka, gihimo kang angayan, gihimo kang matarong. Wala na'y kahadlok sa ato ay igsoon. Tungod kay ang Dios nga atong nailhan, Dios nga mahigugmaon, dili Dios nga istrikto, Dios nga muamuma sa iyang mga katawhan, dili Dios nga mupasagad sa iyang mga katawhan. Muna igsoon, ingon ang pulong si Ginoo, musa moduol kita, nga walay pagpanuko, iha sa trono sa maluluyon nga Dios. Kay makaangkon ka, makadawat ka, o kaluoy o tabang gikan sa Dios sa oras sa imong pagkinahanglan. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen? Kung sa mga kaayuhan diha sa pag-ampo. Kay karong gabi na igsoon, ato ang topiko is mamugina ang pagkamainang puon maghimo natong magmalampuson. Praise God. Una, makahimo nimong malampuson. Wala tong tema madaugon sa tanan nimong pagkabuhaton. Kung imong tan-awon ang Biblia igsoon, sama kang Daniel, tungod sa iyang pagkamainampuon ngadto sa Ginoo, ang mga leon wala nakahilabot sa iya. Ug bisan si King Nebuchadnezzar misimba sa Dios, nagisimba ni Daniel. Tungod kay nakita niya nga ang Dios ni Daniel nagauban kaniya kanunay. Si Shadrach, si Meshach ug si Abednego, wala sila maunsa sa kalayo tungod sa ilang pagsalig o pagtuo, kanunay niya pagpakig-istorya ngadto sa Ginoo. Tungod kay silang tanan kini mga tawhanang atong gisgutan karon igsoon, kanunay silang nakig-istorya sa Ginoo, kanunay silang nag-ampo sa Ginoo, may naampuon kini mga tawhana. Kung imong tan-awon ang pulong sa Ginoo, hallelujah, grabe sila. Si Daniel 3 times a day
Grabe nagaampo siya sa Ginoo. Mo ang igsoon ang sikreto para magmalampuson ka is magmainampuan ka. Hallelujah. Kung imong tanawon, bisan gani si Jesus, grabe siya ka mainampuan. Kung imong basahon ang Matthew chapter 26 verse 36, ambak ta sa 40 hangtod sa 44. Ang pulo sa Dios nagaingon. Unya nangadto sila sa dapit nga ginganlag Getsemane. Sa pag-abot nila dito miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, panglingkod kamo dinhi samtang mag-ampo ako dito sa unahan. In verse 40, sa pagbalik niya dito sa iyang tulo ka tinunan, naabtan niya nga sila nangatulog. Mingon siya kang Pedro, dili ba gayud kamo makatukaw uban kanako bisan sa usa lang ka oras? Pagtukaw kamo o pag-ampo nga dili kamo madaog sa pagsulay. Buot sa inyong espiritu nga mag-ampo apan luya ang inyong lawas. Verse 42, milakaw pag-usab sa Jesus sa unahan og nagaampo. Amahan, kung kinahanglan nga atubangon ko kini nga pag-antos, ang imong kabubuton mao ang matuman. In verse 43, pagkahuman mibalik siya pag-usab sa iyang mga tinun-an ug naabtan gihapon niya sila nga nangatulog. Kay katulgon kaayo sila. Verse 44, gibiyaan sila pag-usab ni Jesus, milakaw siya sa unahan og nagaampo. Ikatulo na niya kini nga pag-ampo ug mao gihapon ang iyang giampo. Gibalik-balik niya igsoon iyang pag-ampo sa makatulo. Ingon siya, ginyan niya sila Apostol Pedro. Dili ba kamo makatukaw kanako bisan og usa lang ka oras? Pag-ampo kamo kay nga naman ang balaang espiritu andam siya mutabang sa atuang nga moampo. But usahay lang nga isang atong lawas, luya, kapoy na mo ampo, di ata mo ampo, kay kapoy kayo. Igsoon, ang pulong sa Ginoo, nagadasig sa tuwa karon. Padayon, sa pag-ampo. Anytime, isag-asa ka, isag naa ka sa trabaho, naa ka sa opisina, naa ka sa labunon, unsa pa na imong gibuhat igsoon, pag-ampo na to sa Ginoo, kay nga naman. Mauna ang maghatag sa imuha og kalampusan, mauna ang magdala sa imuha, kay imong relasyon sa Ginoo, grabe kadikit, grabe kanindot, grabe bisan unsay mga problema dili unya ka madala tungod kay naa kay Kristo. Praise God. Ikaduha, mga kaayuhan sa pagkamainampuan siya, maghatag og kusog o makapawala sa kahadlok. Mopitaw na si Apostol Pablo sa iyang panahon, ingon siya sa Ephesians chapter 6 verse 19, nagakinahanglan siya sa mga pag-ampo sa iyang mga katao, sa itong mga kaigsuonan sa iyang panahon. In verse 19, ingon siya, ug iampo usab ninyo ako nga tabangan ako sa Dios kung unsa ang angay kong isulti. Hallelujah. Ug iampo ninyo nga dili ako mahadlok sa pagsulti mahitungod sa mayong balita nga wala isugilon kaniadto. Si Apostol Pablo igsoon, mura ba og dili niya kaya kung dili siya tabangan sa pag-ampo sa mga katawhan sa sa mga katawhan sa Dios kaniadto. Nagapangayo siya tabang mo nang ako usab mga igsoon. Kami ni duha ni Pastor ni kailangan gid namo ang inyong mga prayer tungod kay kung wala mo nga mutabang sa amo sa pag-ampo dili lalim lisod kayo. Grabe. Pero kabalumi nga kanunay mo nga nag-ampo sa amo. Muna among gina-request nga tabangan gid mi ninyo sa pag-ampo. Kay amo nang gikinahanglan sa matag-usa namo kay kinabuhi. O muna igsoon ang mga apostol kailangan nila ang pag-ampo. Praise God. Hallelujah. Busa ang pulong sa Ginoo ingon siya, muampo ta aron mawad-an ta sa kahadlok. Magmaisugon ta sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Amen? Praise God. Basin mo yun kasi mong kaugalingan nga, Pastor. Dugay naman kung nag-ampo sa Ginoo. Pero, wala man yung kitubag nga akong pag-ampo. Ikso ng pamutan na diha, basin dili ka buputon sa Ginoo ang imong ipangayo. Basin para lang sa imong kaayuhan, o sa lain bang butang, ang Dios pag dili gani para sa iyang kahimayaan igsoon, ayaw gid pag-expect nga tubagon kaniya. Pero ang tanan kung imong pangayon sa Ginoo para sa iyang kahimayaan, iyahan ang tubagon. Ngayon ka nga, anong wa man to gitubag, Lord? Kuha na to nagbase diri sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo nagaingon diha sa Santiago chapter 4 verse 3, nagaingon ang pulong sa Ginoo. O kung mangayo kamo, dili ka mohatagan
kay daotan man ang inyong katuyuan. Ang mga butang nga inyong gipangayo alang lang sa inyong kaugalingon nga kalipay. Mo din ibantayanan igsoon sa mga pag-ampo sa mga Kristohanon. Kay basin unya para lang sa imong sarili ang imong gipangayo sa Ginoo. Para lang sa imuhang kalipay imong gipangayo sa Ginoo. Ngayon ang pulong sa Ginoo dili jud ka makadawat. Pero igsoon kung imong gipangayo para sa kaayuhan sa pamilya sa Dios, para sa kaayuhan sa ministry sa Dios, para sa kaayuhan sa tanan, para sa Ginoo igsoon, tubagon ka sa Ginoo. Doon ka, Lord, kailangan ako ang kwarta. Dahan ba ang purpose sa kwarta igsoon? Imuhang kalipay? Or kinahanglan mo ang kwarta para itabang nimo sa uban? Kanang ngayon, anak ang mga butang ba? Pag naana imong desire sa mga kinabuhi igsoon, ang Dios mo tubag niya na. Amen? Apanalang ka nato ng mga tinuod, ng mga anak sa Dios. Ang pulong sa Dios, nagadasi ka nato nga mupadayon ta sa pagkamainampuon. Ang tanan natong pagkinahanglanon, ituol nato sa Ginoo, pinaagi sa pag-ampo. Kaya ang Pilipos chapter 4 verse 6, ang pulong sa Dios nagaingon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa. Pangayua hinuon sa Dios ang inyong mga kinahanglan, pinaagi sa pag-ampo nga may pagpasalamat. Tanan yung pagkinahanglan. Mali bantayan sa mga Kristiyano igsoon. Needs and wants. Ang needs mong God para sa pamilya, para sa tanan, para sa kaayuhan sa tanan. Pero ang wants mong God, sarili lang mong God ang imigso. Pero na po wants nga magamit po para sa kingarian sa Diyos. Muna ginatubag po sa Ginoo. Pag-ampo, pangayua, nga to sa Ginoo, uban ang pagpasalamat. Wala pa ganin nyo na dawat, Lord. Salamat, Lord. Kabalumi na imong tubagon ang pagkinahanglan. In Jesus' name. Amen. Ano lang igsoon? Kasimple. Kaya ang Santiago po nag-ingon diya sa chapter 5 verse 16, yan siya, pag suginlanay kamo sa inyong mga sala, o pag inampuay, aron mga ayo kamo. Kaya nga naman, kay dako ang mahimo sa pag-ampo sa tao nga matarong. Ikaw, igsoon mo itong iyon ko kagayin na kailangan na mo ang inyong pag-ampo. Kaminduhan ni Pastor ni, kailangan na mo ang inyong prayer nga naman. Dako kayo o kahimuan ang inyong mga pag-ampo. Kaya nga naman, righteous mo sa mata sa Ginoo. Magtinabangay ta sa pag-ampo. Ug ang Colossus chapter 4 verse 2 nagayon sab, pag-ampo kamo kanunay nga may pagpasalamat. Ug samtang nag-ampo kamo, bantayan ninyo ang inyong panghuna. Praise God. Kaya nga naman, nay mga utang diha nga para lang sa akong ginaingon ninyo kaganina, para lang sa inyong kaayuhan. Kagunahuna mo nga nani pag ihatag ni sa Ginoo. Gamiton jud ako dito nga butang. Mo ni bantayanan igsoon. Siya, pag-ampo kanunay uban ang pagpasalamat. Bantayan atong panghunahuna. Kay usahay magurigson, ang blessings is maka-change sa attitude sa tao. Ang panalangin makausab sa kinabuhi sa batasan sa tao. Mga bantayanan igsoon. Ang Ephesians chapter 6 verse 18, nagano siya ang pag-ampo kamo kanunay nga tabangan kamo sa Dios, pinaagi sa Espiritu Santo. Ayaw gayud kamo pagpasagad, kundili pagpadayon hinuon kamo sa pag-ampo ug ayaw ninyo kalimti sa pag-ampo ang mga katawhan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo igsoon, grabe ang iyang pagdasig sa tuwa. Nga pangayuon nato sa Ginoo, pinaagi sa tong pag-ampo nga tabangan ta kanunay sa balang espiritu nga naa sa tuwa, nga may magagiya sa tuwa, ato siya acknowledge sa atong kinabuhi tungod kay kung wala siya, wala gyud tay mahimo. And siya, ilang pagkat siya, ayaw ninyo kalimti sa pag-ampo ang mga katawhan sa Dios. Dili lang kay imong pamilya, dili lang kay imong mga loved ones, kundi ang tibuok pamilya sa Ginoo. Tabangan nato sa pag-ampo. Amen? Hallelujah. Tanan nato mga request, igsoon kung nakikipangayo sa Ginoo nga tan-aw nimo nga kaayuhan para sa tanan. Tuhi. O kanang tanan igsoon madawat na nimo. Kaya naman, dili mapanako ang Dios sa pag-release sa mga butang imong gipangandoy o imong gikinahanglan para sa kaayuhan sa imong pamilya o para sa kaayuhan sa pamilya sa Dios. Ang Marcos chapter 11 verse 28 ingon siya, busa sultihan ko kamo nga bisan unsa ang inyong pangayoon sa Dios, pinaagi sa pag-ampo, tuuhi nga madawat na ninyo ug madawat gayud ninyo kini. Iso ang mga blessings ng gipangandoy kaayuhan yung giampo sa Ginoo, kaluwasan sa imong loved ones nga imong giampo sa Ginoo. Ingon siya, tuuhi. Kaysa diha nga imo nang saligan ug tuuhan niya ang Dios, kaya motubag mohatag sa imong pag-ampo igsoon imuha nang madawat.
Ang nagatuo makasalig nga dunggon sa Dios ang iyang pag-ampo. Kung ikaw nagatuo ka, aduna kay pagsalig sa imong kinasuluran nga ang Dios nga imong giduulan sa imong mga request motubag sa imong mga pag-ampo. Kay ang 1 John chapter 5 verse 14 to 15 nagaingon ang pulong sa Dios ug makasalig kita nga makatuo sa Dios kay nagatuo kita nga paminawon niya ang bisan unsa nga atong iampo sumala sa iyang kabubuton. O kung nahibaluan nato nga nagapaminaw ang Dios kanato kung mangayo kita kaniya, nahibaluan usab nato nga madawat na nato ang bisan unsa nga atong gipangayo kaniya. Praise God. Hallelujah. Sa diha igsoon nga muduol ka sa Ginoo, ug ang iyang kabubuton sa imuha is mag-enjoy ka. That's why si Jesus namatay dito sa cross aron ikaw magkaroon ng kinabuhing madagayaon according to John 10:10. Praise God. Hallelujah. Sa diha nga makita nato sa matag adlaw sa tong kinabuhi, adunay mga katubagan igsoon o adunay kay dakong pagsalig ug pagtuo sa Ginoo igsoon. Madawat nimo, ma-enjoy nimo unsa imong giampo. Mag-ampo ta ug magpasalamat sa bisan unsay kahimtang sa tong kinabuhi. Ang puno sa Ginoo ingon siya, bisag unsay mahitabo sa imong kinabuhi igsoon, pag-ampo sa Ginoo ug pagpasalamat sa Ginoo. Kaya ang 1 Thessalonica chapter 5 verse 17 to 18 nagaingon siya, tungod kay kamo anaa kang Kristo Jesus, pud sa Dios nga magmalipayon kamo kanunay. Mag-ampo sa tanang panahon ug magpasalamat bisag unsay inyong kahimtang. Bisan sa inyong kahimtang, ingon siya, maayo man or dili ba maayo ang hitabo sa inyong kinabuhi tungod sa mga problema, ingon ang pulong sa Ginoo, pagkalipay kamo, pagmalipayon kamo, kanunay, mag-ampo sa tanang panahon, ug magpasalamat sa bisan unsay inyong kahimtang. Pasalamatan na to ang Dios. Kaya naman, kana sa mga problema igsoon is kanang mo ni nagalig-on sa atong kinabuhi sa atong relasyon sa Ginoo. O kini mga pag-ampo igsoon dako kay ni kahimuan para sa atong mga kinabuhi. Dako kay ni gamit para sa atong relasyon sa Ginoo, para sa mga butang nga imong gikadlukan sa kalibutan. Sa diha nga kanunay kay istorya sa Ginoo igsoon, himo niyang malig-on unya ang mga relasyon, malig-on ang imong kinabuhi tungod kay makita nimo nga ang Dios tuol kay sa imo sa diha nga makiistorya ka kanunay. O kabalo ko igsoon nga ang pag-ampo, imuhang pag-ampo kanunay nga pag-ampo sa Ginoo, pagpasalamat sa Ginoo maghatag na sa imong kalinaw. Siguro ma-experience nimo sa imong kinabuhi nga unsa man akong kinabuhi karon murag dili man ko malinahon. Ingon ang pulong sa Ginoo pag-ampo. Kaya ang Pilipos chapter 4 verse 6 to 7 nagayon siya, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, pangayua hinuon sa Dios ang inyong mga kinahanglan pinaagi sa pag-ampo nga may pagpasalamat. Verse 7, ug kun buhaton ninyo kini, hatagan kamo sa Dios ug kalinaw diha sa inyong kasing-kasing ug unang-una, tungod kay kamo anaa kang Kristo Jesus, ug ang kalinaw nga gikan kaniya dili kayo nato matugkad. Praise God. Ayan siya, naamoy pagkinahanglan, naamoy mga problema, naamoy balatian, naamoy utang, unsa pa inyong gikinahanglan diha igsoon. Sa diha nga muduol mo sa Ginoo, sa diha nga muumpo mo sa Ginoo, sa diha nga makiistorya mo sa Ginoo sa kanunay, ang Dios nga tinubdan sa kinabuhi, tinubdan sa tanang butang, magahatag dili lang kay ang mga butang nga imong gipangayo mo ihatag sa Dios sa imong kundi hatagan usab kag kalinaw sa Ginoo. Hatagan kag kalinaw nga walay kanang igong bugti nga dili even ang kalibutan dili makahatag ang kalinaw sa imo. Unsa ba ang kalinaw? Imong tan-awon ang peace. In Hebrew, kung mo na siyang tan-awon is shalom. Shalom is nothing's lacking. Walay kulang ang kalinaw nga ihatag diha sa Ginoo sa imo. Ang kalinaw nga gikan sa Dios igsoon is walay kulang. Kompleto, financial, physical, material, and spiritual. Mao na ang kalinaw nga ihatag sa Dios sa imo igsoon. Kalinaw nga walay bugti, kalinaw nga dili ikakumpara dinhi sa kalibutan. Hallelujah. Praise God. Igsoon, basta kanunay ka nga moduol, makikistorya sa Ginoo, ihakang tubagon. Kay kung atong tan-awon ang Biblia, ingon sa na ay usa ka istorya diha nga gihimong
simbolo ni Kristo, gigamit ni Kristo nga sambingay ang mahitungod sa biyuda ug ang huwis. Ang Lucas chapter 18 verse 1 to 8 ingan siya diha, basahan na to. Ang pulong sa Dios nagaingon, yuluhan kini og ang biyuda ug ang huwis. Verse 1, unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Sa usa ka sambingay aron tudluan sila sa pag-ampo kanunay, praise God. Og dili mawad-an sa paglaom. Mingan siya, may usa ka siyudad, may usa ka huwes na walay kahadlok sa Dios ug walay pagpakabana sa iyang isig katao. Ug sa maong syudad, may usa ka biyuda nga nagbalik-balik sa huwes aron tabangan siya sa iyang kaso. Sa sinugdan, dili mulaban ang huwes. Apan sa kaulahian, tungod kay nagbalik-balik ang balo, nakahunahuna siya nga bisan tuod ug wala siya kahadlok sa Dios ug walay pagpakabana sa iyang isig katao, mulaban na lang siya kay gipul-an na siya sa pagbalik-balik sa balo. Verse 6, unya mingon si Ginoong Hesus kanila, nan, nakita ninyo ang gihimo sa huwes bisan dili siya matarong? Ang Dios pa kaha, dili mahimo nga dili siya mulaban sa iyang mga pinili nga nagtawag kaniya adlaw ug gabi aron mulutaw ang kaangayan. Sigurado gayud nga dili niya sila pasagdan. Ang tinuod diha-diha tabangan niya sila. Apan kung mobalik na ako nga anak sa tao dinhi sa kalibutan, may makita pa ka ako ng mga tao nga may pagtuo. Kung imong tanawon igsoon ba? Ang gihimong sambingay ni Kristo para sa tuwa. Siya iya ning gibuhat aron tudluan ta nga kanunay ta mag-ampo o dili mawad-an sa paglaom. Naliman ka, ang gibuhat sa biyuda bisan kabalo siya nga dili motabang ang huwes sa iya, kay nga naman dautan nga huwes walay pagkahadlok sa Dios. Apan wala siya nawad-an o paglaom. Nagbalik-balik siya, ibin ang huwes, dili lagi ko motabang. Yes, dili lagi ko pila ka adlaw. Siguro istorya, mong ano nang istorya, buhatan na tong istorya, mong bisita ang balo, mga po, dili lagi ko motabang. Kapila mo balik-balik, dili gyud mo undang ang balo sa pagbalik-balik, pagpangayo sa iyang tabang. Hangtod kay imong tan-awon, hangtod ang huwes na dili unta gusto mo tabang, mitabang na lang. Kaya wala siya naluoy sa babae kung dili gisamukan niya na siya sa pagbalik-balik sa babae. Gisamukan niya siya sa dagway sa babae nga iya kanunay nagaduol sa iya bisan dili siya gusto. Igsoon, ingon si Kristo. Kung kining dautan nga huwes, mitabang sa biyuda. Kung kining dautan nga huwes, nakahuna-huna pagtabang sa tao nga kinahanglan. Unsa pa ka ang imong Dios? Sa pagkaha ang Dios nga nagkuha kanimo gikan sa kangitngitan sa kalibutan o gibutang sa kasagingarian sa kahayag, dili niya ihikaw ang imong ipangayo, imong pangayoon. Dili niya pugnan ang mga butang imong ipanghandoy sa imong kinabuhi. Igsoon, ang Dios kaya mo tabang sa imuha, kaya mo ayo sa imuha, kaya mo bayad sa tanan nimong utang, kaya mo ayos sa balatian nga imong nasinatian karon, kaya mo pawala, mo parelax sa mga problema nga miabot sa imong kinabuhi, kanang kabalakang nga miabot, kahadlok nga miabot sa imong kinabuhi. Igsoon, himuon na niyang normal. Hatagan ka sa Ginoo og kalinaw, hatagan ka sa Dios og kalipay. Igsoon, ngayon siya gibuhat lang to ni Kristo, igsoon, aron ikaw ug ako magpadayon sa pagkamainampuon. Nga naman, ang pagkamainampuon kabalo ang Dios nga sa diha ang tao kanunay buntag gabi bisan unsang orasa moduol makig-istorya sa Ginoo, dili mutalikod ang Dios. Matthew 7:11. Kung ikaw amahan ka, ako amahan nga dautan nga sa Biblia, ang imong gipanghandoy is para sa kaayuhan sa imong pamilya, para sa kaayuhan sa imong mga anak, para sa kaayuhan sa imong mga loved ones. Unsa pa ka ang Dios? Nga grabe ang iyang pagkikugma sa imuha. Grabe ang iyang pag-amuma sa imuha. Gikan sa pagpakasala, di pa kamatsyan ta og Dios. Umod sa iyang napangkugma sa tuwa. Igsoon, dili kabalo mo talikod ang Dios.
Kay wala niya gihikaw ang iyang bugtong anak in Romans chapter 8 verse 32. Wala niya gihikaw ang iyang anak, bugtong anak dito sa cross nga magpakamatay sa cross alang sa imuha ug sa ako. Sa pagkaan mga butang ang gipakanday. So na know, ang Dios maghanay niya ng tanan. Sama sa itong ibasa kaganina in John chapter 14 verse 13 to 14 sa itong foundation text. Yan siya, buhaton ko ang bisan unsa nga inyong pangayoon kanako. Muna ang giingon ni Kristo. Bisan unsa nga imong pangayoon pinaagi kang Kristo iyang buhaton. Aron mapasidunggan ang amahan, pinaagi kanako nga iyang anak. Bisan unsa ang inyong hangyoon kanako, pinaagi sa akong ngalan, buhaton ko kini. Tanan igsoon nga imong pangandoy sa imong kinabuhi. Kaluwasan sa imong ginikanan, kaluwasan sa imong igsoon, kaluwasan sa imong mga loved ones, kaayuhan sa mga balatian, kabayaran sa tanang mga problema, mga blessings sa imong gipangandoy sa kinabuhi. Igsoon, kung muduol ka kay Kristo, musalig ka kay Kristo, ingon siya, buhaton nako ang tanan. Bisan unsa ang imong pangayoon, aron lang mapasidunggan ang amahan, pinaagi sa iyang anak. Tanan nimong paghangyoon sa Ginoo, igsoon, iyahan ang ihatag sa imo. Nga naman, pinalangga ka sa Ginoo, gimahal ka sa Dios pag-ayo. Ug walay bugti even ang kalibutan dili kaya nga ibayad sa imong kinabuhi tungod sa iyang pagmahal sa imong pag-ayo. Naliman ka, ang pinaka-the best sa langit nga mao si Jesus. Iyang gi-allow nga mamatay dito sa cross tungod kanimo o kanako. Tungod kay dili siya gusto nga maalaot ka. Dili siya gusto nga maglisod ka, magpait ka. Ang uban, bayan sila, dili na lang tamo silod pagkakristohanon, nga naman. Makita na ko sa uban nga grabe ang ilang pag-antos. Grabe ang problema. Gikan sa pagkadato, mapobre. Kaya mo gini kasagaran sa uban. Sabi na atong mga tao nga ilalom sa balaod. Moingon sila nga, kining mga kwartaha, dili ni gikan sa Ginoo. Sige lang, Lord. Okay, dili man ko angayan. Pero igsoon, yes, okay man na siya. Kung imong tanawon si Job, ang iyang katigayunan nawala. Pero igsoon ang Dios, miani siya sa kalibutan aron paghatag kinabuhi nga balagayaon. Imong tanawon ang kinabuhi ni Job. Giyon sa man siya pag-bless. Kung unsa iyang katigayunan sa pagsugod, sa kaulihian, gidoble. Ug ang iyang mga anak, kung gwapo o gwapa sa sugod, ang iyang mga anak mao'y pinakagwapo o gwapa sa ilahang panahon ni atong panahon na igsoon. Ang Dios, grabe siya, maayo kay siya. Dili siya Dios nga pagmuhatag mo lang gihapon. Dili ang Dios maghinubra ang ihatag niya sa imo. Ano naman? Mas labaw si Jesus eh. Kung mas labaw si Jesus sa tanang utang, mayon ka nga, Lord, nagapangandoy ka og balay. Unsa lang muna sa Ginoo. Kabalo ba kay igsoon ang sikreto diha? Unsa kailangan lang nato? Nagapangandoy kag trabaho. Nagapangandoy kag partner sa kinabuhi. Mga butang nga para magamit ni plus kay mayaan sa Ginoo. Igsoon ingon ang pulong sa Ginoo. Unahan lang siya. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added. Pag kanunay ka makiistorya sa Ginoo, mag-ampo kanunay sa Ginoo igsoon, ang imong relasyon sa Ginoo mahimong grabe kaliguan. Dili na ka mabalaka sa bisan unsa mga problema sa kalibutan nga maabot. Dili na moabot sa imong hunahuna nga naunsa naman ni, pait naman. Dili na isa. Dili aduna kay kalinaw. Sama sige ingon sa pulong kagina, gaan ka sa Dios og kalinaw tungod sa pag-ampo kanunay pagpakig-istorya sa iya. Amen? Praise the Lord. O ang pulong sa Dios igsoon, diha lang. Ang kabalo ko nga malang espiritu sa kanunay magatudlo kaninyo, magagiya kaninyo, magareveal, magapalayag sa mga butang ug gusto pa nga ipaabot sa Dios sa inyong kinabuhi. Amen? O magpadayon ta ato sa ato ang communion. Ang sa atong ready na, ibayaw na to ang bread. Sa gabi, nagbudhian si Jesus, may kuha sa tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios, ug iya kinigipikas-pikas, o kayang gihatag sa iya mga tindahan. Nagmingan siya. Kini nga pa nga nagsimbolo sa akong lawas. Kung may nag-antos alang kaninyo, buhatag kini alang sa paghandom ka
Lord Jesus, salamat God, ini matahong nga kagabion. Salamat sa imong pagkamaayo, imong gihatag sa matag usa. Salamat Lord, nga pinaagi sa imong mga labod kami naayo. Kami giantos ito tanan sa cross, aron kami magkaroon kaayuhan, physically, spiritually, materially, financially God. Lord, salamat. Ingon kasi mong pulong, as you are, so are we in this world. Nagpuyo ka, nga walay hadlok sa balatian, so are we in this world. Nagpuyo ka, nga walay balatian, so are we in this world. Nagpuyo ka, nga malipayon, so are we in this world. Salamat, Lord. Nagpuyo ka, nga abundansya, so are we in this world. Huwag kay ingon kasi mong pulong God, nga walay nakita sa mga katawhan, nga nagtuog, nagsalig diha kanimo mga matarong, nga nagpakilimos. Okay, Lord, imos lang giatiman. Imo may atimanon sa bisan unsa nga mga pamaagi. We honor you in Jesus' name. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa mga gabi, nagibinihan si Jesus. Mikuha sa kupa. O nagpasalamat siya sa Dios, o giya kining gihatag siya mga tinunan. Mingon siya, kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo, nga may nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Wata kinira sa paghandog kanako. Ay sa matag kaon sa matag inom ninyo ini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo dito sa cross hangtod sa walay katapusan. Lord Jesus, salamat Lord. Sa imong amiling dugo, nga imong gipaagas dito sa cross sa Kalbaryo aron paghimo kanamong angayan. Gihimo mo kaming matarong, kung kay Lord din amo kaya magpuyo nga matarong. O Lord, pinaagi sa imong dugo, kami naspasaylo sa among mga sala, ikaw sa mong pagkabata karon, ug hangtod sa mong balik ka. Lord, salamat sa tanan sa imong pagkabuhaton God. Diya sa imong dugo, nagagayday ang makaayuhan, mga panalangin alas sa mong katawhan das Father. Karong gabi una, ang gina-claim, ang gina-deklara sa mga kinabuhi, ang mga kaayuhan o mga panalangin nga mag-manifesto na sa mga kinabuhi at sa imong mga katawhan, especially sa inyo covenant in Christ family, God. Lord, we honor you. We thank you, God, for everything. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. Hallelujah, Lord. Salamat, God. Hindi matang magkagabion. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, sa matagusa. Salamat sa imong pulong, God, nga sa kanunay, nagadasig, nagalig-on ka na mo, God, o nagadasig, God, nga kami kanunay magapadayon sa pag-ampo o makikistorya kanunay diha kanimo God tungod kay Lord. Mo kini usa ka pamaagi, God, nga ang amo relasyon nga nakanimo Ginoo malig-on, God, o dili nga matarong, God. O salamat, Lord, sa imong pulong nga sa kanunay mo nagagiya sa matag usa mo kikinabi, Father. Salamat sa imong makatawhan, Ginoo. Salamat, God. I declare blessings sa ilang kinabuhi. I declare favor sa ilang kinabuhi, God. I declare knowledge and wisdom. I declare joy. I declare life. I declare breakthrough, financial, physical, material, spiritual, God. Sa tanang tao nga nakadungog sa kong tingog, Ginoo. Salamat sa imong pagbisita sa ilaha, paghikap sa ilaha, God. Even Father, especially sa pamilya sa New Covenant in Christ, uban sa pagdumali ni Pastor ni Estrellani, God. Salamat Ginoo sa imong pag-comfort sa ilaha, pagpakig-uban sa ilaha. Salamat sa imong paggamit sa ilaha. Salamat, God, sa divine protection, Ginoo. Imong ibubog kanila, Ginoo, sa tanan lang pagkabuhaton, Ginoo, na prosperity, God. Salamat, Ginoo. Good health, Lord. Imong ibubog kanila, Ginoo, sa tanang pamilya sa New Covenant in Christ, sa akong mga kaigsuonan, sa akong mga ginikanan, ang mga bayaw pagumanggon, God. Salamat, Ginoo, sa pag-comfort. Salamat, Ginoo. Ang gospel of grace, Ginoo, libot sa tibuok kalibutan, God, pinaagin ini nga bulhaton, Ginoo. Salamat, Father. Even Lord, I pray, and naso sa Israel, Lord, I declare blessings, I declare shalom, I declare salvation, God, even sa naso sa Pilipinas, Father. Salamat sa iyong pag-comfort sa iyong presidente, pagpanalangin kaniya, paggiya kaniya, pag-protect sa iya, God. Salamat sa strength, Lord, healing, miracles, pan-miracles, God, sa iyong kinabi. Salamat, Ginoo. Tanang nagdumala sa mong nasod, kaya salamat Ginoo ang pagkamatarong may mag-ahari sila makasing-kasing kung hauna, Ginoo. Salamat sa iyong paggamit kay President Duterte, God, even Lord, sa Mayor dito sa Davao, si Mayor Sara, Ginoo. Salamat sa pagpag-uban kaniya, pagpanalangin kaniya, pagtabang kaniya, God. O sa tanan, God, nga nagsubaybay ni ini nga buluhaton sa mga kaigsuonan, sa nagkalain-laing dapit, God. Salamat Ginoo, ikaw magka-comfort kanila, ikaw magpanalangin, ikaw magabasita ang imong grasya, may magatudlo sa ilang kinabuhi kung saan lapag kinabuhi, God, nga makapahimuot diha kanimo, Ginoo. Lord, salamat sa iyong pagkabuhaton sa matag usa, Ginoo. Salamat, God.
sa imong pagkamaayo. Salamat Ginoo sa tanang source of income sa mga katawhan, negosyo, trabaho. Salamat sa imong pagpanalangin, pagprotekta Ginoo. And Lord, we bind this coronavirus. We bind you Satan. We bind you diseases, sicknesses. We bind you death in the mighty name of Jesus. We bind you poverty in the mighty name of Jesus. Gikan sa mga katawhan sa Dios. And we release prosperity in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. O karon, ang Dios mismo, atong amahan, o kang Ginoong Hesukristo, mo'y magagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo sa pag-uswag, diha sa gugma ngadto sa matag usa, ngadto sa tanang tao, ug sa katapusan ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway, sa matag usa ngadto sa Dios. Ug ang Dios magapreserba kaninyo, ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod, ang Dios magapreserba sa inyong kinabuhi, ang Dios makiguban kanyo sa tanan ninyong pagkabuhaton na prosperity. Tungod kay ang Dios uban kanyo, ang Dios magatudlo kanyo, ang Balang Espiritu mo'y magagiya kanyo, ug ang anghel mo'y magaprotekta sa inyo. Ug salamat sa kalipay Lord, ang Dios makiguban kanyong tanan, ang Dios magapanalangin kanyong tanan. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. ug amen. Hallelujah. Dalay ka ng Dios. Ug salamat mga igsoon sa higayon. Salamat sa panahon nga inyong gihatag ug maadlaw. Magkita-kita na usab dito sa church sa San Pedro Extension para sa atong church gathering. Mag-start sa 9:30 sa buntag. Bye-bye o God bless sa tanan.